Don't forget to subscribe and our channel, like and share. Thank you for this video, guys. So, Mami, no data guys. So, okay, okay. okay, man, di man. Support this video, guys. Mamilo na siya. Mamilo na siya. And now, mamilo, eh. And now, this ba? So, guys. Roll. Nilay vlogs. Daghan jud di sa nina si Nilay vlogs. Terus okay. Ang gani gihatag may mama si. Mami si. Kani guys, brief ning na lustred. O, na Hoy, sa ako ng papa. Te daw, oh. Te. Ya, anak na tindog-tindog lang. Mura security lang. Te, anak ada yo, adik ko day. Ang tuduan. Te, anak, anak. Anak. Ya, anak, oh. Anak, oh. Anak. Tulubon. Ya, anak ko diha. Ya, anak. Hindi, ibang alay ko. Anak ba? Ay, sa... Naam ko na, oh. Bonita na ko dali, oh. Ya, anak, oh. Anak. Ya, anak, oh, dahil, oh. Naon? Mune? Mune, ma? Mune? Anak. No. Butang ni mo na. Luyo, luyo. Balikod, balikod. Likod, no. Natawa ko, diri. Ay, uy. Ah. Anak. Anak. Oh. Anak. Ibang na ka. Yo, tapi dito ka lapit. Dito ka lapit. Ay, di na makita sa Nilay vlogs. Bilang kita. Yan na to. Yan na gamay. Ay, sa... Kuan na ko. Ati. Dance the dance dance. Da da dance dance. Da da dance. Da da dance dance. Okay. Okay, bye. Okay. Okay, okay. Da da dance dance. Da da dance dance. Da da dance dance. Da dance da dance. Dara na. Ako ulit mo anak. Wa na gina na maulay. Da da dance dance. Oh no! Da da dance dance. Da da dance dance. Nakabalik ka man hapon. Tawahag yun. Ay! Ay! Kalangga ma. Tawahag yun. Ano lagi oh? Ano? Tunga-tunga ba ano? Kanya kalangga na niya. Kaiko na sa ako. Ako ikot ko siyempre. Oh, tanawag ka na kamay anak tiyan. Ang gani mo Shoes! Sabi yun yung tinuon. Shoes! Be, katawa shoes be. Be, tawa shoes be. Be, katawa shoes be. Be, katawa sa shoes be. Shoes. Shoes. Be, katawa sa shoes be. Ano ginawa? Mamilo sa ta. Kisa mo na. Angga, ano ang papalis? Di mo na maugod ang kabaris. Oh, yelo ulit puti na ang nakikitin. O Hello Kitty na. Hmm. Hey. Ay hinag-una unya ka ni Hello Kitty. Abasin ang nauna ang katong yelo nga naikuan kuan diri oh. Design.
Maniyaon ni sa pinto ma. Kani. Be, dance, be. Dance, da, dance, dance. Da, da, dance, dance. Da, da, dance, dance. Ah, dance, dance, dance. Da, da, dance, dance, dance. Ah, da, dance, dance. Unsa ko na ni ma ikaw ana ah. Libog ko ana. Uy, ano yung libog-libog? Mga ako ne. Oy, kalas. Ako lagi rin. Papay. Siya. Nasuko na ang big ako. Nalingin. Guys. Sa kumanghod ka ko ang kuwan. Go! Aray mo. Nablo? Tara kung blo ay. Shoes. Katawa sa diha, shoes, be. Shoes. Ang katawa. Anak lagi dayo. Taro nga ba anak? Ya, anak sa nimo. Ya, tunga-tunga. Anak ni mo. Tunga, bitaw. Anak na ni mo dayo bilahan no. No? Di hapsay. Ay, tanawa mermaid mo ga. Ganang mermaid. Oy, Mama, nakasulti mag-mermaid. Mermaid? Ha? ayo. Ayo. Na si Precious. Ayo. Na Precious. Ako ni ma. Kamay naman ni ma. Sa ako. Mag-isog lagi ko. Tanawa. Bidaw. Ay, kadako sa daniya. Ay, ko. Oh, Precious sana. Daghang ko sila, Precious sila. Isa yun na katak kung kuan. Break na sa ni Papa. May kaya na pa din i-break mo ha. Ha? Mayo kaya na pa din i-break mo ha. Ay, kung wa pa i-break. Sus, mag-usap ka na. Huwag man yung labhi oh. Ano, daw ni ato ma. Ha? Anong baho? Mga asa kang Papa. Turdoy po ka. Mo na okay ko ang daw na kay kwarta. Sumuday ni. Yeah. Ngisi, si Mickey guys na. Minnie Mouse, ayan. Minnie Mouse guys. Shush! Wato sa kumakay. Plain. Oy! Kumusta shoes? Walay saba ma. Abay ito.
Wala ba? Wala. Isa guys, tuwing pili. Kumusta man ka lang ay? Asa kaliwat? Mami, papa. Papa, Asa kaliwat? Mami, papa. papa, Hoy! Asa liwat? Mami, papa. papa. Asa? Wow! Mama, kanino gani? Oh, imo na eh. Ang gani? What? Naku, alay ka? Ako kami sa mayan. Ting, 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 ting. Hala! Di ko ang ayan ane. Ting. Ah! Ting, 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 ting. Di mo na kasigo sa ako, Maoy. Ma? Di mo na kasigo. Mama. Kangulan. Bilin. Ito na ako na. Ah! Ulan. Ibutang dito sa kanan. Dito sa bangko. Dito sa washing. Dito na. So, dito. Wala man na. Ben. Wala man. Wala man na. Murag pintas. Asa daw? Malamoy na nilang ha. Careful dyan na. Ma! Di mo din nagkukumda? Kay. Papa. Nag. What? Atusa ko guys. Goodbye.
Ayo. Napi shoes. Ayo. Napi shoes. Ayo. Napi shoes yo. Ayo. Ayo. Ano jaga ibu sa mata. Agay. Agay. Belum sana. Ayo. Oh! Why, guys? Dabang recording na. I'm a Batman. Strong. At the body with a strong Kong. Batman ko na hawan. Ah! Ay, sakot. Ayo. Labi chan. Ambil dah. Hi, Sam. Bye-bye. I love you all. Don't forget to subscribe and also channel, like and share. Thank you. Bye-bye.